Mga hinigugma diha ni Kristo. Adlaw nga malipayon ug mahinungdanon alang natong tanan. Kay karong hapuna gisaulog nato ang dakong gugma sa Dios alang natong tanan o alang sa atong ordinando Reverend Renzo. Karong hapuna ang atong pagpasalamat ninyong tanan kay tungod sa grasya sa Dios, usa sa anak sa San Nicolas mahimong pare. Karong adlaw mipili usab siya kanimo Padre Renzo aron pagpadayon sa iyang gihimo, busa ayaw kalimti ug ayaw kahadlok kay siya nga nagpili kanimo anaa uban kanimo kay ug wala siya wala gyud kay mahimo. Hinaing usab nga pasalamat ngadto sa akong pamilya. Kamo anaa kanunay sa pagpasauna hangtod karon ug hangtod sa umaabot. Always remember, I love you all. To Mami, pare na ko ma. Ug tuod man sa kanunay nga ingon ni Mami, ug ingon ako, praise the Lord. The Lord be with you. May the Almighty God bless you, Father, Son,